Welcome to Lading Red. Make sure to subscribe and hit the notification bell to never miss an episode of Lading Red. Kumusta ka mo? Ano yan sa minyong alagad sa kanginan, Trifon Morales, and then may partner ka po na ko diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Asap kita, always say a prayer mga kaisunod mo na importante. Ang atong pag-ampog, panalangin nga ito sa labang makagaham. Unahon ta kini. Salamat kay Lord, siya maghihatag ka namang grasya, matag-adlaw. Thank you kay Lord. O ako sa ding ipangumusta. Ano, kaisunan? Ang sa tampong karatong hatakan, nabagdagan ng mga pinadagan kinis Osaka. Lalaki na sad. Sunod ang lalaki. Okay. Patawag ng sangan nga Piryong. Kinigibuhatan o dua sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ang atong sender karon si Piryong. Kini akong problema, bahay ni sa kong asawa nga maldita. Pero sa ako naman siya magbinaldita. Sa uban may makini siya. Buutan man kayo. Naibuhong ko kay ako god gikurugan o gikalukan ko sa standby sa amo. Kay ako may haring kangis lagi sa amo. Pero ang kanaraman sa mga abuse kayo mo akong birahan. Pero kaya ako asawa ambot. Kasi kaon yan eh. Di man mo kurog na ako. Ako mahinoy mo kurog. Pero aron inyo yung masabtan ng akong sugilanon, inon ko anin sa pagsugod ang akong sugilanon. Pinggan, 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 pino, ihatag ko kini kanimo, mabuak, kinig mabasag kang nanay, kining hinatag. Si tatay o si nanay nagtanong og tangkong ang lawas bayabas ang dahon bayason namo nga kinig kahil og limon palitan kay ukban daw pinyang kaunon. What's the matter? What's the matter? Boss. Kay Boss, ay lagi ko baldahan sa kanta nako. Sa makay. Kaya dili ko gusto nga dili matiwas akong kanta. Bigka sa kay. Boss. Sorry kayo, boss, ha? Mong kistatan, boss. Dito ba sa may, kwan, nagtugon mo ka, boss, doon na mahimo bilagro sa imong teritoryo. May bawon eh, ha? Naamin ang snat, boss. Nya. Asa marong isnatan, be? Nasa tindahan ni Teria, boss. Sige, tawag hilak, boss. Bigda. Umamtiwas kong kanta na. Sige lang. Tana, ito na to. Daay, budeng. Mulakaw sa kuday. Ayaw pangitagubod ha. Ako rin mukulatan niya ni mo. Boss, kulutaw ni kasi mo asawa, boss. Sa kama ba? Ayaw kulatahon sa kama. Iya, din mo, boss, no? Sige, di kayo kulatan si mo asawa, kama, boss. Someday, si Sais ba na ko? Tara na. Ito na itong biktima si Snats. Gadog nagpasaya-saya ba sa taon ka nang imong kwentas? Ay, kumpiyansa man ka nga naa may mga badlongon din, eh? Wa man ko magtuugod nga hasta din hinaagyapay mga snatch. Ay, sakti lang. Mauli lang na gito tayo. Mauli ni mo. Ayaw ka balaka. Tawagan na ninyo spiryong, oy, pahibaw ang nga na ay ng snatch dinis ato. Tutuwa na nagpaibaw lang. Gusto na. Yung po yung sister eh. Wala na nagpaibaw. Pagdong na tungan eh. Ay, halala, tay. Sultihin ng tawhana ka ng nagdungan, eh. Siya ay magkatabang ni mo anang imong problema. Ha? Nano ni, unsa ni tabuwa? Oy, peryong, naunsa naman eh. Mo na imong gaingon nga malinaw ng atong lugar. Naapa man lang kayo nagpapiling snatcher. Nay na, biktima in town na. Disnatchan in town na siya sa iyang kwentas. Mau ba? Ma'am, nakakita ka sa nag-snatch ni mo, ma'am? Wati ngay nakabantay kay nakalitan man na unsa. Bisan sa bayho na lang ba, sa gidakon. Nya, yung buhok ko, kay natimanan, ma'am. Wag yun na, kay nakalitan man na. Ay, lagi pagtingog diyan, itanong nang nitaon sa makay. Ay, Di man ikay pungutan na. Di man ikay gisnaktan, unsa man ka. oo, ay nang nalimot man ko ay. Nya, unsa man, ma'am, unsa ba gisulod atong nag-snatch ni mo? Ay, nagsanay na agad na, peryong. Ang litaon, unsa man ka, ay, lagi pagtingog, kay, unsa ba dili ka pungutan na? Ahak, di ni mo, ay. Sorry, peryong. Di man day ako, no? Di lang ko mo tengok. Hilo, tingog, biday.
Tagay no ko kanang mainom rebe, kanang beer nga bugna be. Hoy, nangita. Dili ka magtangam! Kapaita sa dadang tiguang na tao eh. Luura naman kaayo. Labayon tayo noong kaning karapon na. Di na ba kumahadlok og haring gang esperyong panabla ra ba ning ako? Ang sa man gusto kang tablahon ka ka? Nangita, dili ta katalo na kay. Lagi. Sige, inay, kay nang. Ilumin ninyo. Surti ko sa iyang pambayhon nila, ha. Unsa na iyang gisulob niya, unsa sa iyang gitason ba? Unsa iyang naong, batibag naong. O, kana. Manatawa na, batig na ako. Ay, hindi suda ani. Nga nulisod man, sir. Daghan ba ni silang batig naong? Mao ba? Pelagani mo ka book peryon. Ang unsa manang? Ang batig naaw. Tiguang nga, among munay na sud ka na. Yung munay gud. Sige lang, day. Ako ipasalig nimo day, no? Layo orang duha ka adlaw, day. Mabalik day mo kwintas. Ugma, tapukon ako ang tanang mga batig naong din eh. Aw matapok gud na. Basta ang musugo, ang hari-hari sa mga batig naaw. Nangita, one bar ka mo lang, ha? Ay. Pidya. Balik ako diri sa ugma, day, ha? Nya, ay kablaka. Mabalik na tong imo kwintas. Ako na ipasalig nimo. Uy, isang ni bata nga gibiyaan ng lantay sa gawas. Ay, ako ng anak, pero yun. Ay, nagtimpla pa man ko og gatas. Good, kay hindi naman ko siya mututoy na ako. Nya mututoy ang bata, ana. Ang mututoy ni Hali. Ha, dali nak, yun na ha. Tutoy na aning bibiron, o. Dili naman kaini-ini. Day, di sin na mahilom, day, kay... Wa man nagutuma. Bibigyan ko na ito, tipiko ng hinay ang tiyan, ani, day. Ang butod ng tiyan, ani, day. Kaklasinig IPI Asyete di man sa nilya. Halawa man ko anang IPI City di man sa Nidia na yun. Uy, Pagpalit. Wasa kay kwarta. wala ginoy pero yun. Bida, palit dito. Padali, okay. Sino naghilak ng bata? Padali, ha? IPI Asyete di man sa nilya, ha? Ang palitag yun, ha? Ay, salamat. Nahilom na gitaw ng akong anak, Noy. Nakatuhog na siya. Salamat yung kaayo, Noy, pero yung ha. Ayaw ko pasalamati. Adto pasalamat sa IPI City di Manzanilla. Mo ay nakapahupay sa gibati sa imong anak, day. Swerte ka. Ang IPI City di Manzanilla ang sigurista kayo. Nga moalaga og mapinanggaon kayo sama sa usaginan. Siya ang klase nga di daling mo-give up sa paghatag og maayong atiman sa bata, day. Salamat kaayo, Noy. Ayaw yung pagpakawaan ng City di Manzanilla, ha? Day, kay dako kay katabang sa bata nga nag-edad og 4 anyos, paubos. Nakita nga kasaligan og dangpanan nga mao kasaligan karon sa mga henerasyon, ha? Hingabit na kaniadto. Karon og sa umabot ang City di Manzanilla na ilhan nga dunay makapakalma ug makapahupay ug makapahayahay sa pamati sa bata. Mao nga pagtinir gyud ana. Oo, Noy, pero yung og salamat yun kaayo. Mungtiman niya, ang City di Manzanilla dili lang para sa panuhot sa bata, kundi upahupay usab kini sa ubo ug sipon sa bata. Kasabot ka ba? Unya, pagkasunod og maana, amo gyung ipangita ang snatcher nga nagbiktima atong babae. Hoy, Peryong, unsa din balita, ah? Kinsan ng babayhanang imong gitabangan kay gisnatchat? Awa ko kaila na di di na taga-ato. Kung dili na taga-ato, taga-asam na diin na nabuyo. Taga-ila. Kay! Taga-ila di ay? Kita na dayoy. Tarunga kog tubag kay nagtinarong kog pangutana nimo. Tarong bito itong pagkatubaga tayo. Ang mga yung kong taga, dili matuga taga dini ato. Taga-ila mong gito. Kausa, Peryong, kausa. Kay kinilag yung kaha mo ihapak na ko si mong Hindi siya, no? Hindi siya madag-joke. Joke ka na naong nimo. Bida, eh. Nga naman ka? Sabi na, alma ka? Alma ba ka? Ano, yun lang tingog ni mo, day. Madunggan ta sa mga silingan na to, eh. Dakura ba kayo na sa respeto dito sa ato? Basig unsa nang tabangan nimo ha? Unsa kapalit ana ha? Sugot tayo kapalit nga, wa man tao, no, eh.
Daghan akong tabangan diya, ngayo bagod ko. Ay, wa bitaw. Kaya ang imo mga natabangan, mga bakti, mga naong. O nya karon, ingon ra ba sila kay gwapa ra ba kuno ng gisnatchan ron? Sus, gwapa ba? Uy, naun sa layo ito ni mo, uy. Aw, ing na lang. Basta. Kakita gani kog dili maayo, anha tagyog ako latahon at ubangas mga tao, piryong. Day. Boss. Morning tawan na nag-snatch, boss. Di ay. Mao din eh. Boss. Dadi ako snatcher taon na to bida sa style eh. No, ngining kanalay. Tug-an lang, ha? Ako mas ganahan ko sa taong buangkon dayon. Ano bang dili ko lisod-lisuron ba? Kay sortihan te kado. Dinis among lugar. Gilimpyuhan ko na ni. Ang mga kawatan, mga snatcher, mga tulisan ng layas na do. Parang ikaw na nabili na, ha? Wati ka kailan ako, no? Ako di po, boss. Kunya, ano na pamangka? Pang tam kaila. Sukaron na kailan na ta? Boss Peryo. Sukaron asa mang kwintas nga imong gisnats? Stilan, walang ko magisnat. Pinastilan pa. O siwa! Wala taon. Wala kong kuha, Di man kwintas ka kong gisnat? Bracelet man. Ay, pangatik do, ha? Ang biktima miingon nga kwintas niya ang imong gisnats. Di lagi bracelet lagi. Bida, sigbalik tani. Biskon bracelet man di. Asa man ron? Asa ang mga bracelet? Naman, boss, naman. Asa ayo ko guas mo pangutan na, ha? Ikapoy na ako. Uglayan na ba kong kapuyin? Na, bida. Kay wa ni daghang pangutan na. Muslutan ko ni kilid ni mo. Boss yung. Asa lagi? Ako kaning. Nasukunas, boss, pero yung patay nga. Salbit siya ka ron. Di raman, boss. Nahas kong bulsa. Kuhatol. Nako na siya bulsatol. May nara, boss, may. Bali, kay wali mo maprinda, no? Di man na madawat, boss. O saan di madawat? Hindi na madawat. Uwaw gali ko. Kay, ingon si Dira, pakapin ko ng sulbot-sulbot. Kung ilara do, ha? Dili mo hilak ang tagiyaan, eh. O dili mangita ang tagiyaan, eh. Kung dili pa ni madawat ang iyang pintas. Dili lagi nagpintas lagi, boss. Bracelet, ang kita ko na. O, buingon ka niya tagiya, nga dili ni mao. Goodbye na lang. Ay, part. Itugan na lang, part. Iulit ang iya nga imong gisnatch, parts. Mau bitaw na. Mao ni. Sa ato pa, ha? Miangko na ka, nga ikaw gidi ay nag-snatch ani, ha? Karon, sugda na nimo og tug-an ang tinuod. Ha? Ipadayon na bida para dili ti kamay ka na. Kapuya na ba kung luba og tao dog? Kuan, boss, kini. Patay ka. Suko na ni mo, boss, pero yung salbit kang litso na ron. Tol. Tawag atong biktima, ha? Ato as ila. Ingna nga, nadakpan na nato ang snatcher siyang kwintas. Bracelet lagi taon, boss. Di ang kwintas. Tadawar ko na, boss. Mubo kayo, ha? Di man naman sakto si Buliog. Mubo to, da. Pero sige lang. Ha? Makita mo gidon. Lakaw na, tol. Ato ang biktima. Naglibog ko kay basig di gyud tinuod kini mo snatcher. Kay ang ingon sa biktima, iya magkwintas. Unya ang nakuha si snatcher, mura mag-bracelet. Mao nga pag-atubang na mo sa biktima. Ma'am. Morning tawhana nag-snatch nimo, ha? Tanawa og mao bagini siya, tanawa. Oo, mauna, batignaw. Ida sa na istorya may mga akure batignaw nga ni. Kada na si mo kilid, ma'am. Batib sa nang daw. Nangamong pa. Kadagang batignaw diya mo. Hasag na ni katawa, Yamas kanahan gi-apil pa ko ay. Kining ma'am kanang ang gisnatch ni mo kwintas. Oo. Nya ang gisnatch ko no ma'am kay bracelet man. Yare. Kwintas ko ni kini. Bracelet. Mauna. Ang kwintasan ako. Kwintas na nimo? Oo. Mautaw ni ako pinangga kayo, sir, kay sakto ra gyud ni sa akong liog. Awas, sir, ha? Ako isorob, ha? Ano sakto tuod? Kagambay din ni mugliog. Kwintasan ako, sir, nga gisnatch.
So karon dili gyapon ka mo angkon ha nga ikaw may nag-snatcher ka. Di lagi ako snatcher, sir. Dili ka mo angkon. Bebe, ako ipaangko na peryong, be. Day. Aha. Kahal-halang mo. Wag yun mo ka paangkon anang snatcher dako, be. Samtaong ka, Ako akan kanang... Kining naas imong atubangan, ako ning bana. Kurog kay nin ako. So ikaw, di ka mo kurog nako, tan-aw nato. Day. Unsa man ang imong kuwas bag, day? Gilit. O sige, Blade ba? Unya di ay injection do pagpili. Kining injection ay mo nga dako kay dagom o kining blade nga mo ay mo tuli nimo. Ma'am, ay binuang niya mo po. Gituli ko man gayna akong bana, ikaw pa'y dili. Ala hubuin ninyo. Ay, bangkod ko. Nagtuo kang di ta katulion ha? Gituli ko man gayna akong bana pero wa madayon. Di ka matuli, boss. day, ayaw ko pakawawi, day, oy. Ako'y haring gangis din, eh. Mayo noon, boss. Nami haring gangis din nga pisot. Haring gangis naman nga pisot. Bukod na lukang kanahana ka. Pagpili, muangkon ko o magpatuli ka. Ma'am. Ako ma'am. Ang imo lang ba natuli, ma'am? Panggol, bukbukod, Wala, kulim. ma'am. Hala, ma'am. Iya ko kulataon mo mo. Iya ko kulataon mo. Buka ka, pabukbuk ka. Ma'am. Tabang, ma'am. Pero magpili, pero ha, pagpayo. Ambot, ini akong usawa. Ug may respeto ba din ako. Inay nga mutabang sinako. Iya maninuon kong ipakawawan. Gikantsawa na maninuon ko sa mga standby sa amo. Bibida, kay lagi pisot pakulo ko. Lami kay layasan ni kong usawa da. Nagsali ka pinangga kay nako. Pero, di lang ako pakawawan ba? Kaya iya magkukubana. Pero iya may nung gubuon na akong pagkatao. Bibida, usawang ni nako siya. Unsa may akong buhaton. Ako na lang kaning layasan. Palihog tambagi ko. Unsa man kung kamo ang pasultihon. Peryong. Bambina, manadlaw! Sa tanan, Lord. Thank you kay Lord. Maraming salamat. Sa tanan. Okay, ang sender na to karugadlaw. Si Peryong, Ate Pres. Peryong. Haod ni siya sa ilaha, Ate Pres. Tanang mga problema at ilaha. Siya ay sumbunganan, pero under kasi ang asawa. Oo. Ang iyang nauyusang Peryong kay nanabi ang asawa nga, ikaw di ka kabtugan, karing snatcher ng ilang dakpan, di ka kabtugan. Gusto ka? Tulion, di ka? Ako ilang gituli akong bana, pero wala dayon. Ang gingan niyang mga tao sa gikatsawan siya nga, oy, pisot pa na ka, busing, pisot pa ka. Mo na yung problema, unsaon niya yung asawa, palayason ba, or siya mulayas, mo na yung problema niya. Gano man mag-uulmid siya, uy, panitan tinod pisot siya. Murag andir mo siya, Di Pres. man dalang nga mga tao nga magbugal-bugal niya, bayan kay pisot siya. Ba, masa niya ang pisot, ma'am. Kanya andir sa asawa. Kadita ha? Arebe. Ani dinis sa Colosas, Kapitulo 3, versikulo 17. Sakto ba? Dato. Ikaw na subasa. Ikay nagbasa, wa mi diri Biblia. Alright. Alright. Ani dinis sa Colosas, Kapitulo 3, versikulo 11. Iya kay mukhaon sa kulit. Unsa man bam? Tungod ni ini, wala na'y Hudiyo o dili Hudiyo, mga tinuli o dili tinuli, mga lain o sinultihan, mga luog, mga ulipon o dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan o anaa sa tanan. Samtang diri sa Corinthians, no? Sa Corinto 7, Corinto 7, verse 19. Kay ang mahinungdanon, kung tinuli ka o dili, ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. So ayo ka balaka. O sa kaniya pungutana ka to, ayo ka balaka tungod kay kung tinuli ka o dili ka tinuli, ang but pasabot nga nagbuhat ka sa matarong. Ang iyang
ibuhat noon Ate Pres, matarong man kay siya may tigpatugaan sa mga kawatan, mga snatcher silang lugar, no? Apan katong giisyo siyang asawa nga, muna, dili kayo na dako ko isyo pa na nako. Peryong, dili kayo na. Dili na lang niya tagdo. Nga naman igdo niya nga. Ay, tuom sa asawa. Oh. Di ba? Habang lagi ang iasoy diri sa balaang kasulatan kay ingon man nga matinuli ka og dili importante nga nagtuman kas kabubuton sa Dios. Di ba gulyat ang iyang gibuhat inon ta nasubay maggamay kay siya kuitik patugaan sa mga snatcher. Tinoda. Oh, okay ra. Bala na ba ingon mo asawa ayo dili man ang ikaawaw kay ang tanan kanang magpatuloy. Ato pa, siya bam, hudiyo pa siya, kay gituli, wapa siya tuli ah. Dili ang ibasa diri sa mga Eh, kasulatan. wala yung mga hudiyo, kay- Walay hudiyo. Mahudiyo og dili hudiyo. Tanan matinuli og dili tinuli. Ang importante nga nagtuman kas kabubuton sa Ginoo. Ah, okay. Oh, so sa iya dang binuhatan, aduna sa inatampo nga maayong buhat tungod kay tigpatugaan man siya sa mga kawatan sa ilahang lugar. Ah, okay. Okay ra. Oh, matinuli ka og dili okay ra. Nya, dili man siya mo nagpatambag. Siya nagpatambag siya. Siya may nagpatabag ipakuwawan. Ang babae? Dili ang laki. Ang laki lagi. Yan Oo. niya, kuno. Oh, kay mauwaw na siya. Andyan kay siya asawa. Oh. Problema yan na sugod yan na lang. Wala problema. Di ba Ayaw lang kay ang kantong ibuhat sa iyang asawa pag suporta ra maputo niya. Di ba sa to ang niya hatagag ko ano kanang Dili kay na dakong isyo. ko diya. Dili kay na dakong isyo. Ayaw Pisot. Oo. Nga naman di inon mo nga dunay mo bugal-bugal mo ay pisot ka. Imong inon nga aron mahunong imda. Pisot pangtanay mga sawa pisot ba ko. Parang gubot yun. Oh. Dili yung pag-unsa undi er ta Ate Pres no Oo. ya kanang pagpatuli naaman na undi ito kinama gani operation tuli. Oo. Ako para kasugat ko. Nga naman. Lain bagnaw. Asa naong? Alien? Mura mag-isla sa Sikihor. Tungod ko na to sa pagtuli. Nga naman bati? Ang but, oy. Nagiusan ni mo. Usap ni tapay ni sungo, ni Eramata. Salamat ako na kating to naman noon. Koda ko ang puzzle, Tihon.